Hello guys! Welcome to my vlog! Kung wala pa mo nakasubscribe sa akong YouTube channel, please like, share, and subscribe and hit the notification bell para ma-notify mo sa tanan ako mga video. So for today's video guys, magluto ta og tinapa with egg. Kay ngano, mahal ang isda. So kanila sa lamanta. So magisa sa taog ahos and then gisa sa ahos atong ibutang ang atong tinapa or sardinas, di ba? Gipatubang pagin ako sa kamera kay bas hindi imuhatag endorser sa Swan. Charot. Bitaw ay sige. So ato sa sugkayo ng ato ang tinapa. So igisa then atong timplahan og asin. Sunod atong butayan siya magic sarap kay kung magkinaunsa sarap gihapon siya, di ba? Lami kaayo. Basing na ko endorser nag magic syrup ko, willing. Charot. And then pag manatog timpla ato na siyang sugkayon. Oh, di ba? Sugkayan. Then atong ni butang atong itlog. So before ato butang atong itlog, ato sa nimbatulon, do? Ano butang-butang tag itlog tibuok di ito. Di ay batilon sa nato ang itlog and then timplahan nato magamay po niya to ang itlog oy. Ay tay sa na barete pa ka na apil. Kon sa nato din paghuman atong timplahan og magic sarap. Kay bahala magkinaon sa ang timpla basta kay sarap gihapon. Di ba? Magic ba? Okay, so i-scramble nato atong egg. And then paghuman nato i-scramble sa atong egg, ato na siyang ibubo sa atong giluto na tinapa. Kay para mahimo na jud siya tinapa with egg. Uy, lami ba na kay paborito ba kay na po ni tinapa with egg. Wow. So duha ka itong atong gibutang kay para dili maglanay na nga ato ang tinapa kay maot kanon ang naglanay kay murag sukag iro. Choke. Pero lami kay na oy, lami kinalamian. Mao intaw na pambansang ulam ug naa ka sa kauluhan. O kauluhan Manila ba? Ginoo ko. Paborito diyan sud-ana sa Manila. O di ba? O so ingana na ang forma niya ug maluto na. So ready to haon na siya and ready to eat. So lami ni siya kanon og init pa. So while init pa, mangaon na ta. O di ba? Wala na patumpik-tumpik pa. Mangaon jud ta dayon kay init pa lami pag yun niya kung init na kay kung bakaw ni ay sus. Wanay lami mura na jud sukag iro. Joke bitaw ay pregapa bitaw mo. Bitaw sige lami kaayo gini siya guys. So na ato nang iandam ang ato ang lamisa, ang atong tubig, ang ato ang kanon o ang ato ang tinapa with egg. Kinalamian kaayo na siya. Sus Ginoo ko mahurot bakanan no. Mahurot yun ako ni lutoa ba. Kay tungo sa kalami sa ato ang sudan karon. So mao na guys kay sobra kamahal sa atong isda karon, atong mga pamaliton sobra na kamahal. Ultimo ang tinapa o itlog mahal na pud kaayo. So mao ra may ma-afford sa ato ang sweldo karon. Kay layo pa man ang sweldo sa magtipid-tipid sa ta guys ha. Magkuan sa ta, magtinapa-tinapa sa ta with egg. Pero di mo kamahayan po ni lami po ni siya kaayo ni nga pagkaluto. So kamo kung ganahan mo mag-experiment sa inyong tinapa. So napay laing recipe anong mga tinapa. Kung gusto ninyo mag-experiment, mag-explore mo sa inyong tinapa with egg, tinapa nga ibutang sa nilaw oy, pwede po na siya. 'Di ba? O enjoy inyong inahan og kaon-kaon no. So shout out day ko sa ako ang followers nga magpa-shout out si Gerald Cesar. Hi Inday. Oh, Inday na siya. Ayaw mo katinga kung Inday akong tawag niya. Hi Gerald. Umagabi Geraldine na siya bitaw no. Salamat sa ako ang subscriber o sa ako mga followers. Mga kauban sa trabaho nga naminaw o nagtanaw, naglantaw sa ako mga video. Salamat ninyo mga Inday. O sa akong bana nga halos tanan nga cellphone sa iyang mga kauban, iyang i-subscribe ako ang channel. Joke ra bitaw. Salamat. Thank you sa akong daddy. Og sa tanan ako mga friends ka nag-subscribe. Thank you kaayo. Og sa wala pa nag-subscribe diha, subscribe na mo and share ta sa mga videos guys ha. Kay para you know na para makita pa ta sa uban oy, para maabot pa ta sa laing kalibutan. Oy kalibutan dili oy. Sa laing nasud ba. Sus nangandoy jud inyong inahan nga maabot ang iyahang panagway sa laing nasud bitaw. Malay din ninyo na makuha nato mag-endorse ta basurahan. Charot. So, dito na guys. Salamat kayo. Dagan kayo. Salamat sa inyong pagtanaw sa akong video. Oh,
This is your Mommy Bisaya, nagpabilin sa pinulungan na bahalag pobre, basta kay hilas. Thank you guys. Bye. Enjoy eating. Thank you. Mama. Bye-bye.